Pero dunay dako, pinakadako nga sakripisyo, pinakadako nga gugma, dako pa kaysa kalibutan. Ang gugma sa amahan, no? Nga diin iyang gipadala yang bugtong anak, nakaluoy ba sa iyang bugtong anak, nga gidawg-daog man diri sa kalibutan, giluwa-luwaan, tunok agi kurukunahan og tunok, no? Gilansang pa jud sa krus, no? Tungod usab sa dakong gugma ni Kristo, willing sab siya, nag-obey sab siya, nagtuman siya kung unsa ang gisulti sa amahan, nga iyang gisakripisyo ang iyang kinabuhi aron lang kita makabaton og kaluwasan. Si Kristo ang tag-iya sa eternal life, so kumpiyansa gid siya nga sa ikatulog adlaw mabanhaw ra gid siya. Mao na ang iyang dakong gugma alang sa tanan, no? Ang kang iba og Adam, isa raman ang giluwas ni Adam, no? Si iya ramang asawa. Pero si Jesus Christ, ang tanan gyud iya nga naluwas tungod sa iyang dugo, no? Nga giula dito sa krus. Walay lain nga makahimo pagluwas sa tao, kundi kadto lamang ang adunay eternal life. Kay kung anghel di pwede, kay ini kamatay di nagyud na mabanhaw. Pero si Jesus man ang na-eternal life. So pagkabanhaw niya, ang mutuog musalig kang Kristo Jesus, makabaton usab niya ang kinabuhi nga walay katapusan. So ang atong buhaton, dawaton nato si Kristo Jesus nga atong personal na manluluwas, atong tuuhan nga siya ang Diyos, anak siya sa Diyos, ug siya ang angayan nga makaluwas kanato, way lain. So, mga higala, isip-isip, isipin natin nga si Kristo lang ang atong buhing paglaom.